Tanawa, nagisi na lang akong tabanong na. Sige mo, manggudban na. Dili na nimo kuha mo lupad ang akong tabanog. Na, dako kay buslot ah. Na, unsa na paglupadan ni ron na. Gibato, mangungi mo ba na? Sao na na ako ni Rona, wala na ko'y tabanog. Kapoy ba yung kay mo og tabanog? Na, imbis ko sugay ni mo lupad na tabanog, nagigisip po ni Gimo. Na, tao na na ako ni. Na, pwede ramang gusto katkaton ba? Dili lang batiron. Nagibater po niya, tanawa dako kay buslot. Na, pwede guro ni tahion no, pero nalain na kayo tanaw niya akong tabanog, tinapakan na. Na, dili na ni Bantay og lupan, na magtiktuyok na nin, na mura na ni plano nga, nahutdan og gasolina. Unsa day tubil sa kuan di ay sa eroplano? Krudo o gasolina? Nalaguta judan niyo na na nalagot kasi sige mo ba na makita na kita ko to sige mo lang ah. Paimungon man jud na ako to kuan jo tabano ko gutro kay tanawa o dako kanyo na dako kay gisi oh. Na dili lagi ko buhatan ni Gimo lagi gutro lagi ah gisi gisi on man jud na ko to yan tabanog. Na kusugan na mo dupat sa kong tabanog oy. Na wanay tabanog si Tumboy oy kay nabuslot ako na lang pinakasulong-ulupan oh. Na niubos pa yun. Na ayaw ubos oy na nabaw bitang palupad sa imo nya muubos pa yung ka. Na oh ah lupad naka layo nakagiabtan akong tabanog. Na suya gid si Tumboy ane kay wa na siya tabanog na nagising ano bitong iyang gisangit da nagising na noon batiron pa na ako na dako ko kay gisi ang tabanog kay gibater na ako na ingon man siya nga unsaon daw niya di akong gibater kay para makuha unya nagisi man di ay na moadto day ko didto abay para palawayon nako si Tumboy na wa naman to kabuhat na ako to gibulupat sa tabanog oh ah palawayon day ko na ako si Tumboy. Oh, ano pa sa kong tabanog oy oh. Na, na na po sige mo ah, na, nagpaibog na po siyang dako kay nga tabanog. Na, siya jud dahilan na niya kong tabanog ba, busit kayo. Na, toto na po siya diri oh, napalaway na po siyang tabanog. Ah, naanak ko'y nahuna-hunaan para makapalos ko ni Gimo. Na, karon lang ang gimua ka. Na, ano yan mo lupa oy oh. Tayo na ako. Oh, ah, hapit na pasaging oy, kusog kay mo lupad oh. Karon lang ang gimua ka, imo din gipapundo imong tabanog ha. Na, gibader akong tabanog na. Headshot. Na. Nadakuha po na ako ang tabanog ko na busit kang tumbuyan. Na.